matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, petsa 18 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, pag-file og petition for declaration of death nga na-missing sa mga bagyong Sindong, Gilaraw. Water system sa Iligan na Bay Vista Village na rehab na human sa 7 ka tuig nga walay tubig. Mga opisyal sa barangay sa Iligan gitudloan sa maayong pagdumala o pagdani og mga negosyante. Sa kauluhan, De La Rosa, ni pasalig nga subling iduso ang balaodnon nga magtangtang sa impluwensya sa politika ngadto sa Philippine National Police. Mga estudyante angay paghihapon makadawat og 20% nga diskwento sa pamasahe bisan bakasyon og holidays. Kanlaon nakarecord og 32 ka mga volcanic earthquake sulod lamang sa 24 oras. Low pressure area sa Mindanao nahimong bagyong Kerubin. Balita sa gawa sa nasod, Chinese journalist na preso og 7 ka tuig tungod sa pagpagawas og impormasyon ngadto sa Japan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pinakaunang mosaic encryption nga nagpamatod nga Ginoo si Jesus nakalutan sa Megiddo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balag kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, miduso si Konsehal Attorney Maria Bitsi Salsos og resolusyon nga naghangyo kang Mayor Frederick Sao nga tabangan ang Iligan City People's Development Council nga mo file og petition for declaration of death pinaagi sa City Legal Office. Tinguha nini nga madeklara na nga patay ang mga nawagtang sa bagyong Sindong niadtong 2017, ika-3 ka tuig na kagahapon sukad nahitabo ang trahedya apan daghan paghihapon sa mga nakalingkawas ang wala makakuha og benepisyo tungod kay wala sila ikapakita nga pruweba nga patay na ang missing nila nga miyembro sa pamilya. Kung madeklara na ang patay ang missing, mahimo nang mo-claim sa benepisyo ang ilang pamilya. Gi-turnover kagahapong adlaw sa Iligan City Waterworks System ngadto sa mga residente ang girehab nga water system sa Iligan Bay Vista Village sa Barangay Dalipuga. Gi-konektar kini sa linya sa tubig sa Barangay San Roque nga pump o hydrant sa May Dalipuga Elementary School aron makasaka ang tubig paingon sa village. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato ang head sa Iligan City Waterworks System, gi-repair usab ang reservoir nga punduhanan sa tubig. Sukad na human ang village nga proyekto sa National Housing Authority niadtong 2018, walay nagamit kung wala nagamit ang water system kay wala kini mga tubo paingon sa kabalayan og walay magamit ang tangke. Sumala pa ni Helen Baang ang usa sa mga residente sa village, halos usa ka pesos ang ilang gasto matagadlaw sa pagpalit og tubig kaniadto. Karon makatipid na sila og mapunduhan na
og masag-uban na og tubig ang reservoir sa village. 7 ka tuig nga walay tubig kini nga paglabay sa pagpabalay sa mga nakalingkawas sa sindong. Ang water system sa Vista giayo sa Iligan City Water Works System o sa Technical Working Group pinaagi kang Engineer John Ruiz. Gipahigayon kagahapong adlaw ang Barangay Investment Economic Readiness Initiative and Promotional Forum. Gipahinumduman ni Marian Maida Daniot, ang direktor sa Department of the Interior and Local Government, DILG, ang mga opisyal sa barangay sa ilang papel sa pagdani o mga negosyante. Sumala pa niya, kinahanglan nga maayo ang pangagamhanan, ang paghatod sa mga serbisyo aron madani ang mga investor. Gitugutan usab niya ang mga programa sa DILG nga masiguro nga maayo ang pagdumala sa mga barangay o LGU. Lakip nini ang dili lisod-lisoron ang mga investor sa pagkuha og permits o clearance sa paghimo og barangay development planning o barangay disaster risk reduction and management aron mamahimong disaster resilient ang barangay o mabutang ang mga negosyante sa luwas nga dapit. Apil usab niini ang pagpatuman sa peace and order ug anti-drug abuse campaign. Ingon man ang In Local Communist Armed Conflict o ILCAC programs aron nga adunay kasiguruan ang mga negosyante nga malinawon ang dapit og dili mausik ang ilang investment. Unang hugna kini sa paghisgot sa mga opisyal sa barangay sa Iligan og mga ahensya sa gobyerno sa economic activities alang sa ilang lugar. Unsaon na pag-andam sa ilahang mga barangay sa pagsulod sa investment o ekonomikanhong pag-uswag, klase sa investment nga gusto nilang madani sa ilang mga barangay o paghimo og solusyon sa mga hagit nga ilang giatubang sa pagdani og mga negosyo. Tinguha sa forum nga makakat-on ang barangay sa pagpalambo sa mga oportunidad, insentibo og business climate sa ilang lugar aron dili lang sa sentro sa syudad sa Iligan mosulod ang mga negosyo apan mosulod usab diha sa mga kabarangayan. Ang forum gipasiugdahan sa Iligan Investment Incentives Promotion Center. O karon sa balita sa kauluhan ni pasalig si Senador Ronald Bato de la Rosa nga subling iduso nini ang balaod nun nga magtangtang sa influensya sa politika sa Philippine National Police. Gisulti ni de la Rosa ang kanihipi sa PNP nga subli niyang ipadayon ang pag-amendar sa Local Government Code nga maghatag og pagtugot sa mga local chief executive nga mopili og chief of police sa ilang mga lungsod o munisipalidad. Pagpatinaw pa sa senador, kini lamang ang pamaagi nga ma-professionalize ang hanay sa kapulisan. Ang pinakadakong problema sumala pa niya nga sa kapulisan mao ang pagpanghilabot sa mga politiko sa hanay sa nasudnong kapulisan. Una nang giduso ni De La Rosa ang maong balaod noon nga magpaila-ila sa mga reforma sa organisasyon sa PNP. Bisan pa man ang probisyon nga nagtumong nga tangtangon ang gahom sa mga local chief executives nga mopili sa mamahimo nilang chief of police, wala gidawat sa pinal nga bersyon sa naasong balaod nun. Miuyon usab ang senador nga tangtangon ang naasong probisyon aron masalbar ang uban nga mga reforma nga nahilakip sa naasong balaod nun sama sa pagtakda sa edad sa pagretiro nga 57 anyos. Apan ang balaod nun hingpit nga givito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpahimangno ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB sa mga operator ug driver sa Transport Network Vehicle Services o Public Utility Vehicles nga angay i-apply ang 20% nga diskwento sa pamasahe sa mga estudyante bisan bakasyon o holidays. Sumala pa kang LTFRB Chairperson Teofilo Guades III, entitled ang mga estudyante sa 20% nga diskwento sa tanang higayon, lakip ang holidays, weekend, bisan bakasyon. 24 kon 24/7 sa tibok tuig. Nagpasidaan usab ang LTFRB
LTFRB chief sa mga driver o operator sa bugat nga silot nga tubangon kung makadawat ang ahensya og reklamo sa mga dili mohatag og diskwento sa mga estudyante tungod kay mandato kini sa balaod. Lakip sa mamahimong atubangong sanctions mao ang multa, suspensyon sa prangkisa o kaha pagpawalay bisa sa prangkisa alang sa subli-subli nga pagsupak nini. Gisulti usab sa opisyal nga angay usab nga ipatuman ang susamang diskwento alang sa mga senior citizens o PWD kung asa ang mga musupak nini ang mag-atubang sa naasoing silot. Gihimo ni Guades ang naasoing pahimangno human makadawat og reports sa mga dili pagsunod sa pipila ka mga tsuper sa PUV sa paghata og diskwento. Kalabot ini giawhag sa LTFRB ang publiko nga itaho ang mga insidente sa dili pagsunod sa mga driver o operator. Giawagan usab nini ang mga pasahero nga maghatag og detalyadong impormasyon sama sa plate number sa sakyanan, oras sa insidente o mga mosuportang ebidensya sama sa resibo o kaha screenshot. Mamahimo nga isumite ang mga reklamos pamaagi sa hotline sa ahensya o kaha sa official social media page. Naka-record og dili moubos sa 32 ka mga volcanic earthquakes sulod sa 24 oras ang Bulkang Kanlaon base sa nahimong monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS). Dungan nini naka-record usab og 4 ka higayon nga pagbuga sa abo ang bulkan nga milungtad og 6 hangtod sa 32 minutos. Ang gibuga usab niini adunay 75 metros ang gitason nga plume nga adunay gidalang abo nga maoy gipadpad sa habagatang kasagpang bahin og 8,600 ka toneladang sulfur dioxide flux. Nagpabilin paghapon sa alert level 3 ang Kanlaon tungod sa padayon nga mga aktibidad og pagburot sa baba nini sa nakalabay nga mga adlaw. Gidid-an paghapon ang pagpalubad sa bisan unsa sakyanan sa kanginan o pagsulod sa 6 hangtod sa 7 ka kilometrong radius gikan sa gihabugon niini sa kasamtangang bahin sa permanent danger zone. Samtang gipahimangnuan usab ang mga residente sa mga mamahimong kalit nga pagbuto, pagbuga niini og lava og pag-ulan og abo, lahar og pagpangligid sa mga dagkong bato. Hingpit ng usa ka tropical depression nga Kirobin, ang usa ka low pressure area ang nga nasigpatan sa Mindanao. Sumala pa sa pag-asa, nahimong bagyo alas 3 sa hapon kagahapon si Kirobin ang nasigpatan nga ana sa gilayong 205 km sa silangang kasagpang silangang bahin sa Davao City. Dala nini ang gikusgon nga hangin nga 45 km matag oras og adunay pakusukoso nini nga 55 km matag oras. Nag-irog si Kirobin sa habagatang kasagpang bahin sa nasod. Dala ni Kirobin, mao ang ulan sa Davao Oriental, Eastern Visayas, Caraga ug ubang bahin sa Davao Region. Maulan usab sa Bicol Region ug Quezon Province tungod sa epekto sa shear line. Samtang maulan usab sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora ug Metro Manila ingon man ang ubang bahin sa Luzon tungod sa epekto sa hangi-amihan. Maulan usab sa mga bahin sa Visayas ug dinhi sa Mindanao dala sa extension sa tropical depression nga Kirobin. Si Kirobin ang ika-17 nga bagyo nga misulod sa nasod. Unang gibanabana sa pag-asa nga karong tuiga 2024 makasinati ang nasod og 20 ka mga bagyo. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisentensyahan og 7 ka tuig nga pagkabilanggo ang usa ka Chinese journalist human nga nagpagawas kini og impormasyon ngadto sa nasod sa Japan. Ang naasoing journalist na preso kaniadtong Marso tungod sa kaso nga espionage og nag-apila siya not guilty sa iyang kaso. Ang naasoing impormasyon nga gipagawas sa naasoing journalist wala gipagawas apan ang usa ka embahador nga adunay koneksyon kaniya gipreso usab sa Chinese government. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipakita sa The Museum of the Bible sa Amerika ang larawan sa pinakaunang mosaic inscription nga nakalutan sa Megiddo sa nasod sa Israel nga nagsulti nga si Jesus mao ang Ginoo. Kini nga inscription
ginganlan og Megiddo Mosaic nakalutan sa ilalom sa salog sa usa ka kasamtangang Christian worship hall. Ang naasoy encryption gipahimo sa babaeng Kristohanon nga si Akiptos. Diin gibutyag niya nga Ginoo si Hesus Kristo tuig ay pa nahitabo ang Council of Nicaea. Dugang panini, konektado ang naasoy encryption ngadto sa mga Kristohanon nga buhi pa sa panahon sa Roman Byzantine era. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa bagyong Kirubin ang gibanabanang anak kini mahimutang sa gilayong 205 kilometros sa silangang bahin sa Tagum City, Davao del Norte. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 45 kilometros matag oras nga adunay pagkusog-kuso nini nga 55 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa amihanang bahin sa nasod sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang Davao Oriental, Eastern Visayas, Caraga ug ubang bahin sa Davao Region ang tagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa bagyong Kirubin. Samtang ang Bicol Region, Quezon, ubang bahin sa Visayas ug dinhi sa Mindanao, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa shear line, extension sa bagyong Kirubin ug hanging amihan. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Silingan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:15 ug mosahop unya sa alas 5:31 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.